DJ. Napalit ako, lahat alipan pa. Sa sexy na babae na ang ngalan ni Carla. Ang baligyan ako, hangi at ahong. Bago daw matambok, para sa ganito na ko. Makitang nilito, ibalik ko tayo ni ang tanong ni Carla. Boss Mike.
nga daw lamot Dancing with the beat with DJ Remix. Mindanao Mix Club. nga matisan ka sa ligang sang tanan. Wala isyu kundi panglutgot lamang. Permi mo lang makita nagatuwad sa higadalan. Isang sa tindahan, sige patay luhod lapang. Inday tuwad lang tawang taan imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisusang kakao. Inday bika lang tawang taan imo hita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. Sa Mindanao ba? Kaya kumot-kumot, kumot-kumot, sa takumot, sa takumot, ang dughan mong pagkadakot, naku sa guma. Kaya kumot-kumot, kumot-kumot, sa takumot, sa takumot, ang dughan mong pagkadakot, naku sa guma. Basta na Bizares Idol. Balit gibiyaan, ikaw man nagilang. Makurang dakway mo kung sa Mindanao ba? Kay di kumot-kumot, di kumot-kumot, sa takumot, sa takumot, ang dughan mong pagkadakot, naku sa guma. Kay di kumot-kumot, di kumot-kumot, sa takumot, sa takumot, ang dughan mong pagkadakot, naku sa guma.
babayi nga maanyag. Gibaligyan niya sa ako ang binagol niya. Barato daw kaayo o pagkalamian pa. Nahimong ako makita sa iyang binagol. Kay dako kaayo